Sakon, sakon, pre. Ay, pre, ako na kauna ni. Wait, napatay pre. Ay, palata nga pobre kita. Gutom mo sa pre. Tugaon talaga ni isa mo kay mauot. Mas mayang buhaton na to pre. Padungdungugon at sila istorya baga unsa ta kanato. Ay, pagsabot nga ganang gutom. Kaya mag-istorya tag din nato. Mag-istorya tag nato kay ma-chicks ba na mauot na. Ya duhar baga pre. Asa na pre? Asa may mukha na? Kana kong pink kay gamay yun. Ako anang gablo kita mukon. Ganahangi kong sabihon pre kan lami kay asahon. Bahalag makabughat, basag makapisat. Tambok. Bojo pre. Ya. Padulaan na to gamay. May ha. Binato ang ato istorya. Ay, so anan ko na istorya dinato pre. Laboy nang biyabas, may palagi pas mo ta. Lulit-lulitan to gamay. Ano ba kaya laki? Loo, yung isa nga ino na pasmado ng ilo pas dia. Pre. Kita kanang yuta dia padung dito pre hanto di ato pre. Ay atan hanto di ato pre. Wala, bitaw ko talaga bantay, bitaw ko nita ka ng puntura ba? Ako ay tagi-ara tanan. Semua na dia. Ako ay tagi-ara tanan na pre. Pino ba ito na talinan ka ka? Sigit ay 4,000 hektarya gabon? So sige bayran ko gahapon pre. Nya, Ang problema pag sod ako sa bangko, balibad ang bangko pre. ibalibat ka naman. Tungod sa kanako sa kong kwarta. Inaana gina mga datong pre. Ako nga pre, sundian talaga pre. Gapong adlaw, 34,000 hektarya ako ang ibayran. Sa ato panalinan sa deka di ay. Baligyan na ko to, kaya akong ibalik ko dito ako magbarko. Ako ko barko niyo. Di ato to ad di mo pre. Sino ka? Aron, nangita lagi ko ka ng mga katabang ko. Guwapo ka. Katabang. Ay, Siduan ako tag 50,000 ang adlaw. nadlaw ba yun si Vitamin? Oh, Aw, ya may masig maka-apply na sila pre. Ato ka doon pre. atos way okay. Ato ra ba sa to condominium bro. Atos lang dito ko sila. Ay, ha. Hey, ladies. Hi. Ladies drink in the gentleman. Can I get up? Ay, hello. Pre. Bagay ini na. Ngayon gipre kay. Bagay kita ko na to sa atong Ngayon gipre kay. Gamay siya tambok ka. Siya tambokon siya gamay ko. Mars bagay. Yes, I'm ready to will you marry me? Ready. Lagi mo na yung ika miss beautiful. Kana nga buntura amo anak tanan kami duha kumpare mi. Come on. Really? Really inyo na dili? Yes. Ba, kita sa inyo pa. I will really you. Miss Mars. Parehas man tag mga tiil ko dai. Ano sa missing? Asa nila? You know, di ko gusto. This guys. Di ko gusto nga ako sapatos, mga plastic, mga guma ya. Gold ang akong gipusot ko kawa pa mo ba na. Mars sige Sapatos na gold. Mo ba mo good? Yes, Mars. Anda mo nga mukuyog sa mga nga condominium ron. Oo. Really? Mars. Mga Pre, dagang kita pagkaon dito. may problema. Ano pagkaon? Di, ginanamig mo sa histarong. Ano mi? Okay na mi. Ano sister? Come on, pre. Ato ta sa ato ang kondominium. Pasensya mo sa mga kondominium ha kay dili kidugay lang katon mga 100 kilometer. Ya, magpakuha ta mi plano niya, medyo Naplatan ang naplatan. Ang seating capacity ato. Duhara gyud, duhara. Ya upat man ta sa maglakaw lang ta. Okay. Ay, sige. Come on. Let's go. Come on. Hinahinay lang, hinahinay. Yes, kondominium. Dayon. Ay! Masad yung mga buton. Mga katabang. Oo ni inyo ha. Isip sa mga buton. Mga katabang Butbot. Mga bakakon. Oo. Tara, pangaon mo kay ano di mo mga pas mo. Asa sukli ka ni? Soft drinks sa tindahan. Subring. Ingon portahan ni mga buton niya ipakaon. Kaon sa muna. Ano man? Kanang Imo sa mo diha. Mo good. Mars mo asa ako ni nato. Asa naman yung ipanghambog Pre, nga timo portahan pre, mo, oy. timo. ali ang kana mo gawin anim ko siya pagkaon siya kay purga na sa mga tamo. Put pre, purga. Apo porga ko to pre. Grabe sad kan ni Mars. Wala na kay sa ila ha, Mars. Bugalo ni Mars. Ako rin mo ginanong purgahon kay purga naman ko daan. Because this is Pod.
Hapon. Pagkaon pod. Ipod po ito mga ngipon ninyo ron. Ganun, mo na si kandu ko numi. Oh, mga katabang, mga boy. Hey! You listen to me. Kanire pagkaon yan ay mga katabang. Dili ta gipakaon sa mga butbuton eh. Lablab. You know, mansion ka. This is a bamboo. Bamboo. Bamboo tree. Payag. Lablab, you me. Nga, di na ako mamira ni May. Gabos niya man. Mars. Mars, mura magkapudol ta ni Mars. Nabudol kita Mars. Sa nila yung buang Mars. Imbis makapanghimasa ta man na imo sponsor nato para sa toong makapa-beauty ta. Himan-himan sus murag lang pa siguro ning kumple na to oy. Oh, taawon ko nang ipakaon. Sus. Kini ko ana gusto mo ni gidag. Gidari ka be, dire be. Ali nga rin Mars. Butbutton mo na ay. Ay, mga butbut ay mong duha. Mars, ibaw na ko si buhatan na ni Mars ha. Kamu da. Mali.